Lab. Lab kay magpabuto ta lab. Pabuto ta? Pabuto ta pawala sa manas ba? Sige. Manas kay naong god. Nanaw naman may malas. Ay, ikaw das dito. Dire me. Gigi. Kapi. Pakuha ko ng triangula gud. Kuya, matani mo oy. Tarong nga ba? Tarong nga god. Isa gud. Kuro ni mo eh. Lata ko din mo noon ron. Sa Ha? Ge. Ge. Hindi si ha. Kaya na mo kakuha ni ge. Ay! Kuwang man ka oy.